Dili lisod magpasaylo kung ikaw nga tao na ang gugma sa Ginoo. Oo, masakitan ta tungod kay dili pa man robot ning atong kinabuhi, aduna patay pagbatig kasing-kasing. Pero lahi ra gyud sa mga tao nga dunay tinuod nga gugma sa Dios, kay mahilom ra ang sugat, den dili dugay makapasaylo usab na sila. Nganuman, kung kita makapasaylo sa atong isikataw, labaw mahimuot ug malipay ang Ginoo. Kung di ta makapasaylo sa atong isikatawo, ikaguol sa Ginoo, kay dili sad ta mapasaylo niya kung unsa ang atong mga sala. Halimbawa, kung gilisuran man kag pagpasaylo sa pagkakaron, molay buhata, pagampo. Kinahanglan hugton jud nimo imong pagampo nga mangayo kag tabang sa Dios, makuha nimo ang iyang kasing-kasing ug kaluoy ug pangayua nga makabaton kag kasing-kasing nga gaan ug dali ra makapasaylo. Makuha na sa prayer igsuon. Buhata lang gyud. Pangayua sa Dios nga makabaton ka kasing-kasing sama kaniya, kay gusto usab kang mag-usab. Kana kung willing ka, apan kung dili ka, mao nang uban ibaliwala na lang, baligi patuyangan na lang nila ang ilang pagbating tawhanon or kinayang kalibutanon, kay sila mismo wala man sad naning kamot pinaagi sa pagpangamuyo hangyo ampo ngadto sa Ginoo. God bless igsoon.